Laing Pinoy na usab ang nagbida sa natad sa arts dito sa gawas sa nasud. Siya si Hope Bailon usa ka Ilongga nga nakabase karon dito sa Oslo, Norway. Nahimong kabahin siyang kinabuhi ang arts ilabi na sa natad sa painting ug visual arts. Usa sa iyang namugna nga painting mao ang mga badlis ngayang naporma og landscape apil na ang mga naw sa tawo. Gumikan niini daghang mga langyaw ang mibilib sa iyang pinalahi nga presentasyon sa painting. Hangtod nga ubay-ubay ang mipalit sa iyang mga artworks. Nahimo na nga panginabuhian karon ni Hope ang iyang talento sa arts. Sa ngayon po, gumagawa po ako ng pangatlong painting para sa collaboration sa Kain Filipino. Yung restaurant dito sa Oslo, yung pagmamayari ng Filipino na Vergara Brothers. I have collaboration po sa kanila. Gumagawa ko ng 3 painting. Yung 2, na-deliver ko na po. Tapos yung pangatlo, hindi pa. Kaya yun ang pinagkakaabalahan ko ngayon. Tapos gumagawa din po ako ng paintings para sa art fair sa Netherlands na gaganapin sa September 30 to October